Ako si Rona, ginaingon, dili man tuod kita ang nakadayon, apan sayod ang Dios nga ikaw ang akong gimahal. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ligog dagat? O dong, birthday man sa akong amiga nga si Sonia. Kuyog darong Domingo ha. Dali, kaning patuon ko nga mas probinsya taon, kay sukod ko taon mi sa mong liyota dito, kay ila ko na ibaligya. Kuyugon ko niya na. May bao biya ka na, dahil sultihan ti ka na daan, di ba? Miingon pa man gani ko nimo nga uban ka na ako sa probinsya eh. Inig Domingo, di ba? Da, uy, maikok man ko mobalibad sa akong amiga dong, uy. Anin lang ay, tasad man wala. Kuyog na lang sa imong amiga nga mligo mo dagat. Abuwag lang sa tanang adaw ah. Importante sa nang imong atuon niya akong atuon, importante po na. Bahin lang po na ba nga matagas tagbahin taon sa Linsyuta. Ah, o sige, pero sa sunod adlaw pa man ang Domingo, ugma mag-date na lang ta, tibuok adlaw, magtagbaw ta sa dili pa ta magbuwag. Ha? Buwag? Buwag ko taon. Kau gino? Kanang Domingo harata magkabuwag kay di ta mag-uban. Ah, basta, basta. Ah, luyaha jud ko inig sa ha, aron dili ko mingawon nimo inig Domingo. Magtagbaw tag torjak inig sa ha. O, kasayugon ni mong nag-ilis ng Mag-date rin sa luna pa. Uwi ba? Kasayugin mo mag-date mo? Opa. Date og opa. Tibok adlaw niya kung mag-uban rin tibok adlaw. Ah. Kay og kuyog ko niyo sa probinsya. Nya siya, ubanan niya ang amiga nga ligos dagat kay birthday lagi. Ah, nala, sige, lakaw na. Eh, sayo pa man yun kayo. Eh, tanawan ng lubog sa naman. Sapyot mo kanaw eh. Sapyot pa. Sige, na tingali kag turjak, no? Pinagilid Ilmar, bangilag mga daghang mga labakara, para inong dako taglubot. Rubida, papa, eh, ikaw. Nagturjak. Hilig taon kay nagturjak. Inig, kita ro na mo, inig uli na ko di sa tuwa, luya sa ko pa. Ah, luya ka. Alam paggabi, ha? Aron, makapahuway ka sa'yo. Kay ugma pa sa'yo buntag mo largas probinsya. Malingaw ka sa atong panuroy suod sa molder na. Nalingaw, pero Unsay pero, lingaw ka. Oh, lagi, pero kuwang man ko sa kalipay. Pero kung magtagay ta ron sa lawas ng nakalipay, anak ako bation og katagbawan sa itong panag-upan ron. Padoon na kita ron dito na eh. Muso tarong motel. Di lang ta manood og motel. Motela ba? Ah, motela. Ah. Kanang ako ramang usa sa bay. Ato lang ta sa amo. Ato ta dito magtagbaw hangtod maabtan ta gabi. Di lang ta sa motel ah. Oo, kana. Sige. Nindot sa data. Save sa taon, tama. Mao gani. Kita kabayaw check-in sa motel. Ah, Lamian ka motela dahil. lamian. Sige. Adto ta si Juneron. Dali ba masunod ah? Babuan niyo. Lamian na dante. Wa ini mo sa Di ko maklaro. O nga ragmayo ang ako. Lagay! Sige pa. Ah. Sige, nasa man mo higda ako matuwag. Sumbol pinahigda. Tuman ini. Iniro. Oh, okay. Niya na. Ah, okay na. Birahin ako. Sa ako pila. Iniro mi nato. Pagod san, pagod. Ah. Anay ungo, uwang mo ka. Ah. Di na ako kalito sa kalami ah. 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 Dante. Dante. kwarta sa imo day. Kapuya na ko eh. Ha? Murag nilakpod sa ilahom, no? Dugay kay nakuha, no? May gana ibot. 5 crown man. Paglak! Sus, Bugiro as 5 crown, no? 5 crown, lagi. Muram kag Jay. Bugiro. Ida sa nimo. Ako, wa ko kapuya. Ganahan pa man gani ko usban pa ko nimo. Ha. Gusto ko usban ko nimo kadaghan hangtod nga magabian ta dinhi. Okay. Pagot! Pagot! Ruff! Ruff! Kadli! Ruff! Birarsan! Ngano man ang islo man ang naong nimo? Kapoy na ka. Ah! Kapoy 5 eh. Pero sa banda karon kapoy ta. Uy, tagamay ta eh. Sige, Ito sa total. tagamay. Kapoy Okay. kiyo. Ni aray ito May sa among tagliwat bay. ang pre Alex. Ruff! Kamo ba din? Ungo siya, no? Paway sa ta. Basta usbi ko, ha. Usbi ko dong dante, ha. Okay. Mao pa day? Dili mo kuyog si Dante sa atong pagpangaligo og mas dagat? Dili man day, may importante siyang adtuon ugma uban sa iyang pamilya. Bahin sa yuta nilang ibaligya. Mao bitaw nga nagtagbaw big sex gahapon dinhi sa bay. Uy, kun mao na nga wa day ang imong uyab, makalugar yung panguyab ni Mos Roger diday. Kuyog ra ba siya pa nato? Uy, naunsa man sada siya. Uy, di gud magdugay ang iyang mauyab. Magbuwag gyud dayon. Wa kay babae nga magdugay niya. Ay, unsaon nga matod pas tabi-tabi nga akong nadunggan, grabe kuno kadako ug kataas anang bunal ni Roger. Uy, Na? ang babay dili kuno makagwanta, makigbuwag day niya. Mao pa? Para nako okay ra gyud kinang dako. Mo sa kini gusto nako Ala. kanang lalaki nga dako og taas og bunal. Dayron na. Dayron na, dali na, kalikot na. Oh, lagi day, ni ana man bitaw oy. Nagsuot ako sa akong swimsuit. Dali na, day! Lumatag tugsaw sa dagat, day! Oh, si Roger nag-brief. Hala, kapakal na Hey! yung tubangan, uy. Klaro nga dako. Dali na, dali! Grabe ha, kapakal, uy. Niya papaingon ako ay. Niduol lang pa raw ay. Hala, kadako. Ay! Oy, Ay! Roger. Day! Pero na! Oh, unsay problema? Kupahagin ni mo, day. Nido pa ni mo naong gayo. Kung magkauyab lang ta, day, no? Pakas lang ta, day, ka. May uyab dako, oy, si Dante. Ha? Aris ako, oy. Una ko ni mogligos dagat. Bye. Ah! Sa tanaw ko, wa pa to mangisog ang iyaha pero bakal na kaayo. Pagkanindot ka, kung ingon ato, kadako kang Dante. Kaya na ko nakaparag taxi iya. Si Dante di man siya makakuha na ron kay iyang auto. Naguba. Kinsam ning auto ang nihunong sa akong tuod? Uy, hala. Siya? Rona! Sakay lang diri sa akong auto! Day na! Iyato ta ka sa inyo. Roger? May taas yung sakyanan? Ha? Mara, birthday sa akong igagaw. Ato sa takadiyot, ha? Di lang gud ta magdugay gud. Ngaon lang takadiyot ba? Nya, iyato din ka sa inyo. Ha? Okay? Maikaw sa tamo balibad ni mo, eh. Sige. Pwede ta magdugay, ha? Di ko mugabiig uli. Basig, mamisita nga akong uyab. Unya, wa ko sabay. Magduda unya kung asa ko. Oo, lagi. Di ra gyud ta magdugay. Oh, tay pa, Roger. Wa man lagi laing tao dinhi gawas sa tong duha. Ingon ka kay birthday. Way nag-birthday. Gilad ta lang ka. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. May uyab ko ka. Ay, uyab, lagi ka. Wala, lagi ka basta. Lamian, di ka. Ay, dili, oh. Roger, kalami. Kagilok. Maghugot. Ipalag. Maski ka ng imo. Kagrabe ka na. Kasi mas nako, ani mo sa imo niya, okay ni. Ana, ana, Okay ni. ana. Ano ganahan? Dali, Asa siya? Sir, may uyab ko, sir. Ayaw daw, sir. May uyab ko, sir. Agay, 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 agay. Talikod. Ah, agay, agay. Sakit, agay, kalami, sakit. Agay. Ay, sir. Agay, sir. Agay, agay, agay. Ah. Nahilabtan gyud ko ni Roger atong hikayuna, mura og didto ko niya na virginan. Haskan sakita noon. Human sa hitabo, siya na lang gyud akong gitunay kay nagsabak man ko og si Roger ang amahan. Pero taong hilak ni Dante nga maoy uyab gyud nako dihang nahibaw siya nga mabdus ko. Naluoy ko niya apan gidawat ko na lang nga dili gyud kami ang nagkadayon. O ito mga kasama ang kaagi ni Runa, tinining tulumanon. What's the style? Gidawat ko na lang nga dili kami ang nagkadayon eh style.